Oh, yeah, yeah. Mga letrang ga kayo mosulod sa imong dughan ug maabot ang problema. Ginoo akong kauban mura gagikan sa trenches tungod sa mga kaagi basta dinabahin kwarta ayo na lang pakigtabi. Wani gamit og pitaka kay dili gihapon masud ang tanan. If I do you a favor, what do I get in return? Money moves, rapper mi mauna ang akong na-learn. Ang mamatis ka pobre maunay di ko musugot. Mahalon nga gamit dapat mauna ang isuot. Lesson number 1 ay sugot mahimo kang number 2. Nindot kay ka og taste kung maminaw ka ni 3-2. Ang mamatis ka pobre maunay di ko musugot. Mahalon nga gamit dapat mauna ang isuot. Lesson number 1 ay sugot mahimo kang number 2. Nindot kay ka og taste kung maminaw ka ni 3-2. Yeah. Gigusla na pero napas kalsada nangita og kwarta. Dagag nasuyaan ni ako ang pagsaka. Musikit sila pero loyalty guba na. Gatuo sila gwa ko kabasa. Gigusla na pero napas kalsada nangita og kwarta. Dagag nasuyaan ni ako ang pagsaka. Musikit sila pero loyalty guba na. Gatuo sila gwa ko kabasa. Ang mamatis ka pobre maunay di ko musugot. Mahalon nga gamit dapat mauna ang isuot. Lesson number 1 nagsugot mahimo kang number 2. Nindot kay ka og taste kung maminaw ka ni 3-2. Ang mamatis ka pobre maunay di ko musugot. Mahalon nga gamit dapat mauna ang isuot. Lesson number 1 ay sugot mahimo kang number 2. Nindot kay ka og taste kung maminaw ka ni 3-2.